Sa ngala sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Nasa kalino. Mga igsoon ko diyan ni Kristo. Sunod sa 5 ka semana, nangandam kita pinaagi sa mga buhat sa kaluoy o penitensya alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon, nagatigom kita aron pagsugod dining solemne nga pagsaulog duyog sa tibok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo misunod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay o pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundon nato siya sa buhing pagtuo. Kung makighiusa kita kaniya diha sa iyang mga pag-anto sa krus, magalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Magampo kita, O Diyos nga makagagahom, nangamuyo kami kanimo, bendisyon ni kining tanang mga lukay, o mga palma, o hiwa kining mga balaan, karong adlaw, nagasangyaw kami nga malipayon kag Jesus nga among manunubos ug hari. Magsunod ta kami kaniya pag-ayo. Aron sa kaadlaw ni Ana, mudagat kami sa kalipay sa bago ug tunhay nga Jerusalem. Kini among ipangayo kanimo. Pinagi ni Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaka ninyo. Agpasalikat sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Sa duol na sila sa Jerusalem, ug miabot na sa Betpahe sa bungtod sa mga olibo, gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an ug giingnan niya sila. Pangadto kamo sa balangay nga anaa sa unahan,
ug makaplagan ninyo ang usa ka asno nga gihigot uban ang nati niini. Madbari sila og dad-angan hi kanako. Ug kung may mobadlong kaninyo, ingna siya nga nakinahanglan niini ang Ginoo. Ug ipadala dayon niya ang asno ug ang nati. Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta. Sultihi ang siyudad sa Sion. Karon muanhi kanimo ang imong hari. Malumok siya ug magkabayo ug asno ug sanati niini. Busa miuna paglakaw ang mga tinun-an ug gituman nila ang gisugo ni Jesus. Ilang gidala ang asno ug ang nati ug gihapinan nila sa ilang mga bisti ug mikabayo si Jesus. Usa ka dakong panon sa mga tawo mibakbak sa ilang mga sapot didto sa dalan. Samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy ug gikatag nila sa agianan. Ang mga tawo nga nag-una kang Jesus ingon man ang mga nagsunod kaniya nalinggit. Dalaygon ang kaliwat ni David. Ulahan siya na mianhi sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Sa pagsunod ni Jesus sa Jerusalem, naukay ang tibuok syudad. Nangutana ang mga tawo, kinsa man kini siya. Sila mitubag, si Jesus ang propeta nga taga Nazareth sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon kong mga pari, mga diakono, mga kaigsunan de Cristo, mayong buntag kanatong tanan. Aniya na usap kita aron pagsugod sa Simana Santa karong tuiga. Maripayon kita nga naghinomdom sa malampuson nga pagsulod ni Jesus dito sa Jerusalem. Gisugat siya sa mga tao, nagkupot o mga palma o mga sanga sa kahoy o nag-awit sila o sana bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Apan si Jesus bisulod sa syudad, dili isip usa ka pari, dili isip hari nga mapahitason, kung dili isip usa ka yano nga tao nga nagsakay lamang sa usa ka asno. Wala sa magsakay sa kasagaran nga sakyan o usa ka leader nga mao ang kabayo. Ang kabayo timaan sa gahom o timaan sa giyera. Apan ang asno timaan sa pagpaubos o kalinaw. Pinaagi niini gipakita ni Jesus kang iyang gingharian dili gingharian sa gahom, kundi gingharian sa pagpaubos, gingharian sa kalinaw o kaluoy. Sa atong pag-isa o pagkaway-kaway sa atong mga palma, atong hinumduman ang atong mga igsuon nga nagpuyo sa balaan nga yuta dito sa Israel. Ilabi na sa Jerusalem, di naglakaw kaniadto si Jesus. Atong hinumduman ilabi na katong mga nag-antos tungod sa gubat sa Middle East o sa tanan nga nag-antos tungod dining maong giyera. Mga bata nga naghilak tungod sa kagutom, mga pamilya nga nagkawatak-watak aron sa pag-iskapo sa mga bomba, mga panimalay nga naggunob, mga kaugmaon nga dulom. Mao kini ang larawan sa katawhan sa Jerusalem o sa Israel.
Mao kini ang kahimtang dito sa Gaza o sa Israel din kanhi naglakaw ang Ginoo. Sama kanato karon kaniadto ang ilang katawhan nagsinggit usab og Osana sa anak ni David. Apan sa atong pag-awit sa Osana karon, atong sayran, atong hibaluan nga ang tinuod di ay nga kahulugan sa Osana nga usa ka Griego nga pinulungan, ang iyang tinuod nga kahulugan luwasa kami, nangamuyo kami. Luwasa kami, nangamuyo kami. Atong hinumduman kana sa atong pagkaway-kaway sa palma karon. Sama lang nga kita nag-igon usab sa Ginoo, luwasa kami, nangamuyo kami Ginoo. Mao kini ang ilang pag-ampo kaniadto. Mao usab kini ang atong pag-ampo karon. Mangayo kita sa Ginoo nga hatagan sila ug kita ug kalinaw sa atong mga panimalay, kalinaw sa tibuok kalibutan. Si Jesus mihilak sa Jerusalem tungod kay wala kini mo pili sa dalan sa kalinaw. Hinaot ka kita usab pagkakat-on sa pagpili sa kalinaw imbis magpatuyang sa atong garbo, kasuko, kaluoy, imbis kasina. Atong paharion ang gugma imbis panimalos, ilabi na sa atong mga panimalay o kasilinganan. Ang mga sanga nga atong dala karon dili lang timaan sa kalipay, kung dili timaan usab sa paglaom diha kang Kristo nga mabanhaw gikan sa mga binatay. Samtang magsugod kita diining prosesyon, maglakaw kita uban sa pagtuo ug kalinaw sa atong mga kasing-kasing, magsunod sa atong hari hangtod sa kalipay sa pagkabanhaw. Amen. Manglakaw kita nga magdayeg kang Hesus atong manunubos sama sa gibuhat sa mga tawo nga misugat kaniya didto sa Jerusalem. Thank you, Lord. Thank you. Lord, thank you. Thank you, Bishop. Thank you. Thank you, Bishop. Aron musulod ang hari sa himaya, kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo magkalulugan ang Ginoo gamhanan sa Wala po mata. Dito mo.
Kita, kita yun.